good. Di ako karon dinhi sa Al's Farm sa ilang sagingan. Atong suroyon ni ilang saging. Kining nga saging muna ning gipang harvestan kining nahubo. Mga bag-o na ni sila o mga follower na ni. Ini mga follower. Kay hurot-hurot na og tuba ang mga unod ani. Ini siya. Kay kung ang saging kung mag-harvest na kinahanglan gid siya nga ay follower para muna po'y sunod na mamunga. Muna po'y hulatan kung mangunod ayon muna po'y harvest. Dayon murag mga 5 ka generation nga naay usa ka punuan, 5 ka generation or more, basta healthy pa siya, muna siya ang basihan sa healthy nga saging may mga uban ani nga harvest, ma-harvest pa pero talagsanan. Pero kani sila mga ini mga follower niya dapat manggod sa saging. Kung magtanom ka dapat kung mangunod na dapat na agad siya follower para dili kaayo layo ang gap sa sunod nga unod na pod. May nga saging healthy yun na siya, healthy, wala pa ni siya na dili kay bago pa manggod gipantuba ang mga unod niya. First pagyuton niya nga pagbunga niya pa din late na ni siya nga ma-harvest. Kauban lang gyapon ni siya itong primerong nga tanim ani siya as kaayo anong nagipang putos kana gipang putos kato kana kauban pa na siya sa primerong fruit bearing niya. Ito niya itong nakita na sa una nga murag nalaya siya tanan kay harbisono naman po to ang inyang mga unod mga saging ang late. Ini po din sa tabla mo ni siya ang agi atong rotivator sa una nag-rotivate sa traktor nga gamay. Dapat po dayon ang punuan priani hinluan abunuhan mao na po isunod na atimanon para mabunga. Ini siya mo ni ang follower atong gituba ang saging dako na sad siya. Pagkahuman kung matuba na pod ni sunod mangita na pod og iyang follower. Either pa na yung mo turok din hidapit or basic kani mahimo ni siyang ani siya basin kini mahimo ni siyang follower. Din hiba dapit na mutubo kaniba kay dapat ang follower kini talinis siya og dahon, talinis siya mura siyang espada og dahon. Mangita ta din hi og follower di mangita ta para ani pinupunuan ang mahimong follower niya murag kini siya mahimo ni siyang follower. Kini man ang follower atong sa una atong bakong gituba sunod kana na sa dayong gamay. Kini ano ang agi sa rotivator. Kini mo ni akong giagian. Nakuha pa ang sabot og pulverize pa ang yuta.
That's all for today. Thank you for watching. Update lang sa tanom nga saging.